Measurement of this is 1 meter and 2 meters. Unsa na? This is a network cable. Network cable. Got this in 1 meter to create internet cable. Kahit kayo ihabol. Unsa igamit nimo sa pagkata na? Use crimper Yeah. to create internet cable. Use crimper to remove the jacket Off the network cable. of the network cable. Ano tawag na? Stripper. Sabak mo kayo eh. So mag-make sure ta nga dili nato masamada ng kuano pag magamit ng stripper. Nga naman, para dili masamadan pong. Anong dapat dili masamadan ng ato ang kuan? Hindi magdugo. Ayun si kata. Asa? Color coding. Gamitin ninyo na color coding is straight row. T5. 2 types of straight row. T568A o T568B. Yan. Ikaw, Tib. Dagon sa katib. Aking Patching. ayon na honor. Color sa patching. Ang sa igamit ni mga color combination, Tib. Class E. Class A. Init niya, dapat class E ka. T568A. Tanaw na ito yung saan pag-cream yung pungbe. Yan. This is RJ45. Makita rin siya sa ABC. Ang gamiton ako ang color coding is T568A. A gyud kay iman ang i-cream sa isa. A gyud ni button yun. Maabod. Ang A kay white, green, green, white, orange, blue, white, blue, orange, white, brown, brown. Pagkita sa kuhan. Ang sagay Sa na. tarong sa to. Sa akin nga bawog man ni, noon sa man ni. Taro nga. Sa So guys, ito ang tarong guys. Tusod sa RT45. Ano lang? Pagkita sa kuhan. Ang saan Mo combination na yung niya. color sa kuan na white, green, white, orange, blue, white, blue, orange, white, brown, brown. Mo na Okay. yung kuan T568. Okay. Yan. Tapos mo na yung Ayo. Nice. ganyan yung pagsulod do. Dili na siya na ang pagsulod. Masa na pagsunod? Wait lang. Utro nga daw. Di na siya na ang pagsulod do. Kini kita kana. Oh shit. Kana. Okay, utro go. Ingan yan na pagsulod ana. Dapat nakahayang. Dapat nakahayang. Di gyud ni man ikulob. Kaya nga nung dili man ikulog po. Kay mali gyud na imong kuan gyud nabuhat ug imong ikulob ngano man di mo ay di ni siya kuan di. Di na siya straight through. Di ni pastro na kuan Pastro RJ45. Maong pag di pastro Pagamayon gini mo. imo gina pagamian ning kuan kana. O kang pastro man gyud kay mulahos gyud sa kuan kini ang wire inig tusok mo na. Ni kana nimo mulahos ang wire ra taman. Crimper TV. Si Esteban, nagkuhan na siya. Preparing na siya para pagkuhan. Ko package. Pag-patch. Nara tong unsa na? Tawag na? This is punch panel. Patch panel. Punch panel na siya, punch panel. So nagputol ka pong kay dili ipastro ang imuhang. RJ45. Kandan mubo gyud. Dapat masulod yun ang jacket pod no sa pagkuhan. Kini masulod dapat kini ang blow masulod dito sa Ang kuan. ang tawag sa blow nga panit ani jacket. Dapat tama gyud pag paslak pod. Like that. Good. Dapat masulod ng jacket kanaho kanang
Yes. Oh! Dapat paslak gini na kay. Pag di mo ipaslak, paslakan niyo ang sir yun. Patayin mo ni sir. Okay. Double check sa food. Double check na white green green, white orange blue, orange, white brown brown mo na Good. T568. Pakrim na, bagay cream. Ato ni cream. Tanaw yung cream pair. Kana, Dara, ibang. tulong mo na kabuk. Diri ka sa kuan. 8 pins. 8 wires dahil ni. 8 pins lagi. Paslak ni maraa. Boom. Tapos, paslakin mo gayo kay narayo ba na dili ini paslak nimo. Di mo kuan. Tapos pag crimping mo, kusog eh. Ano? Bailo na lang, bailo kay Anit na, anit. Naibot siya, sir. kini paslak nga gayo. Oops, wrong. Nicely done. Okay, good. Paslak muna. Kana nimo tanaw gyud mo nang kuan og natarong ba? Kay i-crimpi mo na nya wala paslak. Luoy kay mong wire. Di yun mo gana. Sambla ke, bira he. Lan waton nimo na mo piti. Nya kag di mo piti. Waton jud yapon nimo na mo piti. Hantud sa mo piti na imong kinabuhi. Patay na kana. ASMR. Tapos buhat ang sumpay. Mora gihapon nga. Sumpay more dapon na kuan. Color code. Color coding type E. Balhin ta guys kay Steven Bryan. Ano yung amo na unsin sa siya ha? Makita man na diri sa batch panel na kung unsa imong ipatch nga Yeah. mga color code. Yeah. Ay, imong namin. Ay, inidak niya. Yeah. Ay, inasa niya. Ay, inak niya. Sige. Una ko white green. Yan ito. Last imat na. Last ito na ito. White green. White green. White orange. So, sin honor. Blue. White blue. Nara makita nimo. Ano example sa kuon? Patch. Ah. Yan. Yan, color Asia. Hey, kasi gamit niya daan eh. Hey, Last me. tas B ang gigamit niya so kani. Yan, yan. So kani na may guide po. Brown. Brown. Na may guide so makita naman ninyo. Unsa man anak kuan? Patch panel. Cut 4, Cut 6. cut 6. Mali ka nakuha ng 6 oh. Cut 6 day guys. Cut 6 all day din. Baliktad yung good. Sige na. So ang gibuhat ni Steven is Arrange the wire. nag-arrange siya sa wire. Oton mo gihapon na guys. Muna ko to. Last in. White green green. White orange blue, white blue orange and white brown brown. Yeah. So, ang inyong mabantayan guys sa pagdugay ninyo sa CSS is sa wiring is nasa tunga gyud si blue o white blue. Ang magbaylo-baylo ra yun. Si green ug si orange ra yun. Yes. Kaya og sa T568 sa T568B ka. Yan yung manit na ini. Baliktad. Tara nga. Oh. Yan. Yan. Ang blue di gyud na sila mahalabtan si blue, white blue, ug si brown, white brown. Ako doon na sila. Si white brown magtapat gyud na sila. Ako? I-cream na niya ayahan ng pagamayon kay dili pastor iyang ko. Basta. Para plaster boom. Ayaw gyud mo ka kuan nga dili i-plaster gyud na muna ninyo ang inyong hangang wire Well, bago mag-cream. masulog na. Ay, ay. Yeah. Pila na adjust 45. Kumuha kayo na kita. Ako, ahok natin. Ahak natin sa kanya. Nakahayang gihapon ng RG45 pastronative. Yeah. Di na pastro di na pastro. Pagami pa na outro. Hindi sa kasto kaya manain.
Tester tayo guys. Tara guys, nahuman na ni umpong. Last screen pa lang ito, last screen. I-cream na niya tong other side sa moon. So makita gyud nato ni kung maulawan si umpong sa iyang paghimot sa iyang wire. This is the moments of true guys. Narangguan. Na mo na atong ginatawag na unsa na pong? This is a cable tester. Internet tester, morda po na. Unsa ginabuhat sa tester na to pong? Ang tester man nagpaibalo na tama good. Ang Mo nagpaibalo na ni. uy wala. Ang kuan 1 of 2, 1 2 3. Ang 3 wala. Tama na siya dapon. 3 of Ay, 4. ano? I-cream sa nagmaayo. Alam nyo naman siya inuok. Puro din siya. So si umpong na mali di siyang wiring, iyang gi-cream otro basin mo ra pag cream ra ang mali. So ayaw mo kalimot nga idot gyud pag cream guys. Ganong ganing idot pong? Pag iduot mo dugo. Ano niya mo kwam? Oh, moment to guys. Dapat pag magkuan mo isuksok iduot yun ninyo. Moment of truth. Oh. 1 2 Uy guys, murag natin na mali. Basta cream na po niya, guys. Ay, sa una pa. Iduot yun ninyo cream guys, kay basig mauragi ng problema. Ayaw yun mo kag panic dayon. Kay kaning isa, okay naman, sakto na. Akong tambag sa inyo guys, pag kami mag-assessment sa kuan ads ko sunod. Sa ads ko mo, pangawat na mo printe, kuan printer. Okay naman po na guys, kay lami man ko ng mga crimper good food sa ads ko guys. Pag sa ads ko na mo guys, mga crimper dito, stripper, manindot kayo, mahait ang stripper. Ang crimper guys, siguro ha. Mo yung siguro nyo kuha. Bahala, di mo kapasar, basta makuha mo crimper, bisag tulor ka buok. Pag-suggest na lang mo kang sir siya nga magpalit og nga tong nga crimper dire kay para mo to inyuhang ko anon di ay. Mali na po ang iyang kuan guys. Ang Kasi tester, sa- tulor lang yung kabuok. Mo nang ang principal dapat magkuha na po dog another tester kay kan tanawang tester. Nangita mi sa tester guys. Nawa na gipangar. Pag classmate lagi di hapon. Ipang arbor na sa mga classmate. Classmate Tapos, gyapon nangawat. Muna guys. Tester RG45 RG11. sa 30 na mo guys. Pilin, kinawat na lang guys. Gikan pa ni sa Isa ads ko, tisda. guys. Ika matisda. Hait kay guys no. Mo ni mga stripper sa ads ko guys. Para stripper sa ads ko. Ah naman itong mga stripper day nato Ako po. mga stripper guys. Pila ka buok? Ipragmisan pa, nangawala na. Mo na karon. Para may mo nindot itong kumblab, palit mo bago na kuha ng stripper, Pag donate mo kang sir. crimper. Oh, katong crimper nga Para pastro. ng crimper, magamutan mo, pila mo, even mo sunoday. 500. Palit mong tulog ka crimper. Kanang mga nindot katong pareha ng bagong crimper ba ninig sulod sa 45 bukat dito. Gani. Pastro nga crimper. Kaya pag assessment guys, di na magamit og tester guys. Dito So na. nakasaksak, di na Kung- magamit og tester. Kung mali jud ka. Mali yung ka. Otro kag keyboard gyud no. Ano yan po? Parang mag-memorize din ka pag magsuksok ka ay pagkurkurog. Kaya mo na yung magkamong. Ay yung pagpaspas-paspas kaya mag-ditsipik ka pagkakastak. Una na. Narata sa nag-static before ay nag-DC po before nag-static mag-patching siya guys. Ano yun? Pakina ka. Ge, esa giusa na nimo, gi-arrange sa nimo na, giusa nimo Ay natin. ang one. Ang ulo sa mga manawel. Oh. Ulit ano yung kanaw. Salamat na dahil. Oh, guys. Night lash ina ulit ah. Wait lang kay nagguan. Oh shit. Oh, nara. Night lash Baka na makita niyo mo ng lash Muna yung Sunodon na nimo siya guys. Ano ko niya ah. Nara brown white brown. Sa pinakauna gid ka na line magkuan guys, ani guys no. Ako na. 1, 2, silim. Ano. Nara. na. Manay 1. Sa T568A na. Tapos minute na ulit. Pag-crib. Ano Ay guys, na. nakaidugang ninyo guys. Kana. Ang pang-patching, ang pang-patcher. Ito. Ang Punch down tool. patch down tool sa ilaha sa sa Sunod. Ads White ko. brown.
high tech kay guys. Kay init pads ni mo. Kini sobra guys, kini. Kana sobra. Tanggal. Maputo na nakiya. Kaya basig mamali ninyo. Kaya og na may kwaon nun sa kuan ads ko. Ano ninyo kay gamit kay na kuan. Sunod. Pamaw naman niya. Puno na sila. Pumanili ka sa White Owen. Yeah, Owen. Yan, good. White Owen. Yan. Pumanili ka sa Orange. Yan, orange. Cream mo yan. Testing. Ayan. I-make sure gud ninyo guys nga na duot jud maayo na ha. Yun siya mayo. Pato na maluag na yung mga kuwan niya. Pumanili ka sa blue. Blue. Tapos. Nut na siya. Tapos i-compare diri be kung takto ba. Tapos, ano mo? Kung sakto mo pa ka. Himo. Okay. White brown. White green, white brown, Utang ina. brown. Tapos niya, white orange, white blue. Blue na guys, sa sakto. pinakalasan niya. Tanaw gid ang letter A dira oh. Kuman, So karon para mainhanin mo na siya guys. anak ni mo na siya. Ay padlak pre. Oy, padlock ayo gid mo kalimot nga padlock guys pag Ay, dili mo kalimot na mo na siya kanla. Anak mo na siya kanla. pag dili available sa ads ko, sagdira na labay na Na, namay na na. Anak na siya. So, Kani mo ra gihapon ni guys. munod. Mo ra gihapon. Ibon. Mo ra yung keyboard. Dili lagi na. So karon guys, ato yung tester guys ang yang gipatsing guys og Asa man isulod? Asa isulod? gibalay guys. Kung dira ka Kung nagkuan, dire ka og patsing, dire ka mo pasok ana sa katungod niya. subaya ang katungod. Dira. Pastak ni mo na. O ni piti. What? Yung pagsaksak ni mo, surbulog di mo no piti. Kung di mo piti, piti yung ka. Oh, tanawa. So guys i-under guys. 1, 2. Uy. Thank you guys. Ako ang gini. Mora, naray working cable. Nuwat guys. Nuwat na mo na eh. Binubat. Kaya magsama. Nuwat na ko na. So karon Okay. guys, yan na gyud mo lawan ani. Yan ako. Na 20 minutes na, dali. Nga. Good, check natin, ching chong. Check natin guys kung sakto ba. Yan. Nako, Nako. Nako. hindi na sumiga guys. Ana na. Hindi na sumiga. O nara. Nara guys. Narang tunay guys. Kana guys. Bahala guys 7 mas musiga ng wanog to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, guys, mga tinood guys. Tinood. Musika guys. Pag di musika, burnout. Ayan, ako na siya. Ana. Yan. I-test gid po ninyo. Pag practice mo, i-test ninyo kay kasunod sa test na. Good. Ano sa doon na siya. Dapat walay mo laktaw. Wala mo lang wala. Wala mo kuan. So we're done with our crimping tutorial o ang atong patching. No, wala Yeah. ka. Oh.